Kini atong pagahisgutan karon mga pagkaon nga maayo sa ato ang kasing-kasing. Base sa giingon ni Dr. Willie Ong, kini ang mga listahan sa mga pagkaon nga maayo sa atong kasing-kasing ug ingon man maayo sa ugat sa ato ang kasing-kasing. So atangin ninyo ni, paminawan ninyo ni, kay para ni kanatong tanan. So daghan dapat ang atong kaunon ni ini nga mga matang sa pagkaon para mahimong healthy ang atong heart. Yeah, healthy ang atong kasing-kasing. Una, grabe no, number 1 gyud. Ang pinakauna gyud sa listahan nga maayo sa atong kasing-kasing nga pagkaon mao ang mga tambukon nga mga isda. Kani mga tambok nga mga isda or tambukon nga mga isda sama sa tuna, tamban, tilapia, sardinas og salmon. Kay nga naman tungod kay taas kini og omega-3 fatty acids ang tuna, tamban, tilapia, sardinas ug salmon nga maoy makapaluag sa ugat sa atong kasing-kasing ug ingon man ugat sa atoang utok. So dapat mo kaunta og mga isda nga mga tambukon sama sa tuna, tamban. Oy, barato ra ang tamban, di ba? Murag mo ni pinaka barato nga isda pero healthy di ay. Di ba? Tilapia unay kay ta diri sa ato ang pulangi, di ba? And sardinas og salmon. Ayan, so kana siya nga mga isda